So, good morning guys, maayong adlaw. Today's episode is akong ipakita ang amo ang trabaho diri. So, let's go. What's up guys? Naami karon ay nagplastering. Shout out ko kay Eric Sio og ni Dodong Royet. Muna yung kinabuhi sa pobre. Paul, oy. So kay Mixos Palo. Di na nato tanawon kay basin. Kayod ta para sa pamilya. Sugar palaw. Time lapse na, time lapse. Sudah, Bay? Dekat kok, Pak.